ng sulat, punong-puno ng kulay. Iba't ibang pagsubok iyong mararanasan, kahit anong layo ng iyong paglalakbay, puso ay kaykaan, ligaya ang taglay. Sulat na katawagan, isa kabuhayan, ito'y hindi biro paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating amang banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulat, punong-puno ng kulay. Lungkot, saya at hirap, parating kaagapay. Ngunit ang pangako, buhay na walang hanggan, kaya't manatili paglilingkod sa may kapal. Sulat na katawagan, sa kabuhayan, ito'y hindi biro paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating amang banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulat, punong-puno ng kulay. Luha, lubo at buhay, lagi nakasalalay. At hanggang timpala, ikaw man ay mamatay, bituin nagmihingming sa'yo'y ibibigay. Na katawagan sa kabuhayan, ito'y inibiro paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating amang banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Sulat na katawagan sa kabuhayan, ito'y hindi biro paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating amang banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulat. Mga higala, mga kaigsunan, mayong hapon yan. Usab kita sa Takna, sa Las Tres. Diin kini gigahin alang sa tuwang special kayo nga segment nga namugna lang gini mga kaigsunan atol ni ining ato ang COVID-19 crisis nga ato kining gi tawag og amping kapaglaom. Actually malipay na unta ta ganina no, og gikan gabi ing adlaw nga sa diha nga ang pipila sa ato ang mga probinsya mga kaigsunan og mga higala nga na apil o nalangkob nining gitawag nga general community quarantine. Dito na'y preliminary news nga pwede na nga magtigo mga ato ang mga kaiglisyahan. Apan tungod sa bag-o nga development mga kaigsunan nga
pipila o daghan sa ato ang mga LGU leaders ang nagpakita sa ilahang concern nga kung pananglitan mapadayon kadto siyang inom ta pagtugot basi hinuon og dili gyud nato ma contain ang spread sa gitawag coronavirus. So lately o tingali presko pa kay sa to mga panghunahuna nga gibakwi ni mga kaigsoonan sa to ang halang dun nga tigpamaba sa ato ang presidente nga si Attorney Harry Roque og ato ni siyang dawaton mga kaigsoonan, ato ni siyang himuon nga kabahin lang gihapon sa atong eksperyensya. Anyway, we only have like 15 days to be under the general community quarantine. And after 15 days mga kaigsoonan, i-evaluate mo ni siyang utro, basi baka ha, nga human ni anang 15 kaadlaw, mubalik na ta sa ato ang normal nga pagginawi. Anyway, doon ay daghan ng mga guidelines dito nga giingon nila nga new normal, no? Like sa atong paggamit og mga face mask, sa atong social distancing, o uban pang mga pamaagi mga kaigsunan nga kita makalikay sa maong kagaw. By the way, gusto na kong i-greet ang atong tanan nga mga viewers din ha, dapit sa Central Philippine Union Conference Territory. Naa din ha ang ato ang mga kaparintihan, naa din ha ang ato ang mga higala, ang ato mga kaigsunan, o ang tanan na to ng mga viewers din hi mismo sa ato ang union, o bisan pa dito sa North Philippine Union Conference. Mining hapo na, ako mong inbitaron sa usak ka hamubo nga pagampo sa dili pa kita musugod sa ato ang hamubo usab nga binsahe. Amahan na mo, anak kasi mong trono sa grasya, kami miduol nimo uban ang kalipay ngani ining alas 3 sa hapon kami makahimo sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Tuguti nga kami makabaton og kaalam, igasa sa makadaghan ang kagahom sa interpretasyon aron amo kining masabtan, amo kining maproseso sa among matag usa ka kinabuhi og amo kining himuon nga kabahin sa among pag-alagad kanimo. Salamat nga ikaw magatubag nini nga pag-ampo among itugyan ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Minitak na ang mga igsoon, akong dalhon ang inyohang atensyon sa usa ka pagtuon nga ato kining giuluhanan og faith under examination. Faith under examination. Dunay pagtuo diri mga igsoonan nga atong i-evaluate, dunay tao diri nga atong hisgutan o grupo sa mga tao nga atong tanawon. And then kung unsa man ang ilahang klase sa pagtuo mga kaigsoonan, muhatag ko nini og caveat, no? Muhatag ko nini og warning nga dili lang nato igsoon i-apply ni ngadto sa uban. Whatever lessons we learn ani ini nga presentation, atong i-apply mismo mga kaigsoonan sa atong kaugalingon. Dili nato itudlo nga kana nga pagtuo, mao mao ginas pagtuo sa kong asawa. Kana nga pagtuo, mao mao ginas pagtuo sa akong district leader, o kana nga pagtuo, mao ginang pagtuo ni Pastor Palomares. Ayaw mga kaigsoonan, hinoon, whatever lessons that we learn in this presentation, apply it in your own. Og unya, himuan siya mga kaigsoonan nga sukdanan kung unsa man sad nga klase sa pagtuo nga ana ikaw. Ang atong case study igsoon, usa kini ka eksperyensya ni Ginoong Hesus og sa iyahang mga tinunan. This experience has been recorded in, the three Gospels. Pero gusto na ko nga i-quote ang Matthew. Kaya ako nakita ang anghan ay sa iyang presentasyon. Medyo siya mubo-mubo o guniya. Ako nakita makaisunan ang lahi nga presentasyon ni San Matthew. So kung naamoy mga balaang kasulatan, ako mong giagda nga atong tanawon ang Matthew Kapitulo 14. Matthew Kapitulo 14, mga versikulo 25, paingon sa unahan. Akong i-quote makaisunan ang English Standard Version sa iyahang Sibuan nga rendisyon. Nag-ingon din eh. Ug sa ikaupat nga hugna sa bantay sa kagabhion, kanila miadto siya nga naglakaw sa ibabaw sa tubig sa lanaw. Versikulo 26. Apan sa dili pa na ito, basahon ng 26 mga kaigsoonan. Akong ibalik sa makausa pa ang versikulo 25. Diin naghisgot diri mga kaigsoonan o period of time, ikaupat kahugna sa bantay sa kagabion. Na gusto na kong dalhon diha sino pangunahuna
para nga atong ma-imagine makaisunan kung unsa magining orasa sa atong taknaan. Ang unang bantay makaisunan is 6 o'clock. So kung moingon tay ikaapat ka bantay o ikaapat nga hugna sa bantay. So 6, 7, 8, 9. So kini nga takna sa kagabihon makaisunan. Samtang ang mga apostolis ni Kristo nagpanaw sila, nagsakay sila sa ilang bangka dito sa Sea of Galilee. Alas 9 ang takna sa gabi. I-consider na ito isuon nga walay bulan. So ito pangit-ngit siya nga bahin. I-consider na ito nga naay bulan. Kung naa si bulan, hayag-hayag siya makaisunan. Pero dili pa gihapon gyud kaayo klaro. Kay wala man po yung record nga naa sila isuga. Unsa may nahitabo? Niya nang alas 9 sa buntag, versikulo 26. Si Kristo may adto dito sa lanaw. Naglakaw siya sa lanaw makaisunan, samtang ang iyahang mga disipulo nagsakay sa sakayan. So makita, ma-imagine mo, all the disciples na dito sa ilahang bangka, kalit si Kristo ni Apas dito nga naglakaw dinha sa lanaw ni anang alas 9 gabi. So muna nahitabo nga sa versikulo 26, nag-ingon din eh. Akong hangiyo ng atong operator na atong ipakita. Apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa ibabaw sa tubig, ang mga tinunan ng lisang og na nag-ingon, na ay abat og naniyagit sila sa kalisang. Versikulo 27, apan diha-diha kanila misulti siya nga nag-ingon, salig kamo, ako kini, ayaw kamo kalisang. Versikulo 28, please note makaisunan, verses 28 and 29. Kay dinhi ang atong evaluation sa atong sa usa ka klase sa pagtuo, atong isentro sa kang San Pedro. Versikulo 28 nag-ingon din he. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nganha kanimo. 29, dali nga rin, mitubag si Jesus. Busa mi kawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Versikulo 30, apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug mi sugod pagkaunlod, Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Versikulo 31, diha-diha, gidawat siya ni Jesus, og gibira, og miingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Versikulo 32, og nanakay silang duha sa sakayan, og milurang ang hangin. Ang mga tinunan nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus, og miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. So mga kaigsunan, atong nakuha ang whole story, no? This is part of the long story of Christ's journey with his disciples. Pero gusto nako isuon nga atong inote kining particular nga nahitabo samtang sila didto nagbiyahe sa dagat sa Galilea. Ang atong item for evaluation diri mga kaigsunan or for examination kining pagtuo ni San Pedro. Unsa man nga klase ang pagtuo nga anaa ni San Pedro? Kun imong tanaw ni Gison, atong balikon og tanaw ang versikulo 28. Sa English sa rendition, ang versikulo 28 nag-ingon din he. And Peter answered him, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Now, akong i-plaster sa inuhuna-huna mga kaigsunan, nga sa diha nga nangahadlok sila, kay na ay naglakaw sa tubig, kinsa naman pwede mahadlok mga kaigsunan nga wa man nila maklaro o kinsa, no? Apan sa diha nga misulti si Jesus nga ayaw mo kahadlok kay ako ni. Ningon si San Pedro mga kaigsunan, kung ikaw na, if it is you Lord, so, unsa nga klase nga pagtuo na mga kaigsunan, nadungog na niya ang sulti ni Kristo. The voice of Jesus Christ was very familiar, mga kaisunan, to his disciples. Apan nga nung wala mandayon siya mo dakop sa idea, nga nung wala mandayon siya mo dawat sa presentasyon ni Kristo, sa iyang pag-introduce iyang kaugalingon, nga siya to. Hingingon pa man siya, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Unsa nga klase na nga pagtuo makaisunan? Ako na siyang gitawag isuon.
This is point number one in this presentation. Akong gitawag ang pagtuo ni Pedro nga pagtuo which requires proof positive. Usa ka klase nga pagtuo nga kanang giingon din sa kalye-kalye, to see is to believe. Sama-sama sa pagtuo po ni Thomas Makaisunan nga to touch is to believe. Kanang-kanang nga pagtuo bitaw nga kinahanglan is satisfy nimo og mga ebidensya ay ha pangamuingon nga sakto gyud di ay. Gani na samta nagpaminaw ko sa presentation gani nang alas 10 ni Pastor Lantaya, iyang na mention tong mga disipulo nga nawad ag paglaom. Ingon niya nga kumawad ang tawo paglaom, ang tinanawan medyo hanap na. Kini nga punto makaisunan, wala may problema si San Pedro. Dili ni parehas igsuon sa nahitabo sa istorya kaganina nga namatay si Kristo, naglakaw sila mga kaisunan nga nangaguol, naglakaw sila nga hugno sa ilahang espirituhanong kahimtang o bisan pa sa ilahang relational nga kahimtang. Apan kini nga sitas mga kaisunan, si San Pedro naa sa saktong circumstansya. He was at the peak of his health probably. He was at the height mga kaisunan of his joy. Only that when he heard the voice of Jesus mga kaisunan, kanang naagyut siya pagduha-duha. By the way, kini nga klase nga pagtuo igsuon, kining pagtuo nga makinahanglan ka og pruiba, mura-mura gyapon ni siya pagduha-duha mga kaisunan. This is probably in between doubt and faith. Pero arang-arang na lang siguro kay sa diha nga niingon siya anak nga Ginoo, kun ikaw na kanang paanha ako sa tubig, niingon na po si Kristo nga, oh sige, dali diri sa tubig. Unsa man nga pagtuig suon dapat ang gikinahanglan. The kind of faith that Peter had, kanang pagtuig suon nga nakinahanglan og pruiba, for me, it is not genuine faith. Because genuine faith as defined by one of the authors that I read, nag-ingon siya, genuine faith is trusting God whatever happens. Kanang klase sa pagtuo makaisunan nga, kanabitawang, kung matay, patay. Kanabitawang pagtuo nga, kung maunsa ta dito, muadto kita. Kanabitawang pagtuo nga, ay di yung kumuadto, bahalag ligwatan ko, dinhirag yung ko. Kanang mga pagtuo makaisunan. And the faith that I would like to quote and to illustrate, no, in this particular line, mga kaisunan, kadtong pagtuo sa mga sakop ni Daniel o mga kauba ni Daniel. By the way, ang balaang kasulatan, naghisgot yun, ana. Kung naamoy mga Biblia, mga kaisunan, try to read with me. Try to quote. Actually, I can recite the narrative by memory. Apan kamo din higsoon nga naagi mga Biblia para makita ninyo word for word. Tanawan ninyo ang Daniel chapter 3. Gikan sa verses 17, makaisunan, paingon sa 19. Mauna din ha ang kahimtang nga kadtong tulo ka mga amigo ni Daniel. Children can recite by memory kung kisa itong mga tauhana. Sadrak, Meshach, Abednego. Ang istorya makaisunan ni abot sa punto nga kay wa mangyud ni yukbo ni mga tauhana. Adtong gipatindog ni Nabucodonosor nga taas kaayo nga larawan nga nagsimbolo sa iyang kabantog. Naman to'y instruction. Nag-ingon siya nga sa diha nga madunggan ninyo ang mga musical instruments, ang tanan nga naay tuhod, ang tanan nga nakadungog nga naa dito sa plain of Dura, kinahanglan nga muyukbo sila. Mga kaisunan, wala magin muyukbo ning tulo. Gitagaan sila gihigayon sa hari. Ang hari, mga kaisunan, naay konsiderasyon sa ilaha. Because these people, these young people, mga part ni makaisunan sa ihang kabinete. Kini nga mga tawhana nga mga scholars ni siya to start with. Part of the brilliant men which were supposed to be think tank ni sila makaisunan dito sa Babylonia. Sila ang naghimog mga plano. Sila ang naa dito pirmi kauban sa hari para nga mahatagan og maayo nga governance ang maong syudad og ang nasod nga ilahang gipuy-an. Pero naa sila'y gisulti makaisunan. Ingon ang hari, well,
kumusta man mo? Ako magin mong isugba. Tagaan ta mong higayon. Pwede mo nga inihong utruhon, no? Atong utruhon. Atong i kung sa computer pa i-restart na to. We will again play the instruments. And upon hearing the first note of the instrument, you will bow. Para nga makita sa mga tao nga, ako dili yun. Kanang puguso nga pagkahari. Makaiso na ikatarungan si Shadrach, Meshach, o si Abednego. Ingon sila. Expressing their faith, makaiso na ingon sila. Mahal nga hari. Ang among Diyos, makaluwas na mo, gikan sa kamatayon. Kanang kainit, anang imuhang giingon din ha, nga, ang kainiton, gipilo, pilo, pito ka pilo. Siya kanang kainiton din ha, amo nang kuanon. Makamatay gina siya. Pero kaya ming luwason sa among Diyos, makisunan, verses 17 and 18. Ingon siya, kaya ming luwason sa among Diyos. Pero na ay if close, isoon. Ingon sila, pero maski dili mi luwason, dili pud mi mo simba, mo yukbo niya ng imong larawan. This is the kind of faith, mga kaisunan, that God demands. Mauni siya ang klase sa pagsalig nga gikinahanglan sa Dios. Ako, mga kaisunan, I don't have this kind of faith. And if faith is a gift of God, even right now, I invoke that God would give me such kind of faith. Kining faith, mga kaisunan, nga dili sama kang San Pedro, ang iyaha nga pagtuo unsa man, a kind of faith which demands proof positive. Apan ang iyaha makaisunan sa mga Hebruhanon ng mga batanon, usayod ka genuine nga faith, kanang gitawag nga trusting God, whatever happens. Now, ang istorya wala na putol dito. Gusto na ko nga atong padayuno ng istorya. And then we will try to evaluate as to what happened next to Peter and the rest of the disciples. Kung imong tanaw ni Gisoon, ang versikulo 30, nag-ingod din he. Sa diha nga nakita ni San Pedro, by the way, nakalakaw na magito si San Pedro, makikisunan, no? Nakalakaw good siya. That was already an extraordinary experience. Nakatamak good siya sa dagat, hinglutaw siya. At nga time, makikisunan, kanabitawang teori sa sinsya, nga kung naa ka dito sa tubig, ang gravity sa yuta, suyupon ko ka nga maunlod ka sa tubig. Kadto mga kaigsunan na defy ang gravitational law. Kaya nga naman, wala magyud maunlod si Peter. And that was some kind of miracle mga kaigsunan. Pero unsa may nahitabo dito, naa siya nakita. He saw the wind. He was afraid and beginning to sink. Nag-igod din ang versikulo 30. Then he cried out, Lord, save me. Kung iyong tanawang diri, makaisunan, si Pedro, sa walay duha-duha, nag-recognize na ni Kristo. Prior to that, hingon siya, Lord, kung ikaw na, sa tupaisun, katong ganina nga akong giingon, versikulo 28-29, he did not yet recognize Jesus Christ as the one who walked on the water. Apan ini nga tayo makaisunan, sa diha nga naana siya sa problema, sa diha nga naana siya igsoon sa kalisod, kung imong tanahon, ay ha pa niya, giila si Ginoong Hesukristo, nga mautos siya ang naglakaw sa tubig. So kung tanahon ni mo makaisunan, if point number one presents that Peter's faith demands proof positive, o kanang klase sa pagtuo, nga atong ingnon sa kalikal kinali nga pagasulti, to see is to believe. Point number two, mga kaisunan, Peter only recognizes Jesus out of fear and necessity, not from personal conviction. Ang personal conviction, mga kaisunan, buot ipasabot. At whatever circumstances, you recognize your Lord. Kaya balo mo makaisunan kung kano saan na ito nga lison i-recognize ang Ginoo? Kaya ng sirkumstansya makaisunan nga hayahay ka. Kaya nga hayahay ka. Lison na siya i-recognize ang Ginoo. Sister White has this to say. Ingon niya, people could easily recognize God in poverty than in prosperity. No, at this point in time makaisunan,
si San Pedro, out of fear, out of necessity, not from personal conviction, he recognizes Jesus Christ as the Lord. Masay buti pasabot makaisunan. Kunin mong tanaw na siya, at face value, murabag si Jesus Christ nahimo lang nga pangtakip butas. Nahimo isun nga si Jesus Christ tungod kay naglisod, kanang bitong panultiho nila nga nahimo lang si Jesus Christ nga a friend in need. Dili siya friend indeed. Si Jesus Christ mga kaigsunan at the time nahimo lang siya nga Salvador del mundo on account that Peter was already beginning to sink. Na ay quotation mga kaigsunan ni Clark Adam, no? Gusto na ko nga i-retain din ha. Nag-ingon dito, great possessions are generally accompanied with pride, idleness, and luxury. And these are the greatest enemies to salvation. So mga kaigsunan, naapong ko yung nahuna nga kadtong pamaagi sa Ginoo nga giunlod niya si Peter, it was his way of trying to win the favor or trying to instill to the mind of Peter that Peter indeed I am your master, I am your teacher, I am Jesus Christ. Gituyo to makaisunan kana bitang usay mabutang ta sa kalisod. By the way, kining COVID-19 nakadawat baka ni imprimatur sa Ginoo, nakadawat baka ni og kana bitang pag-uyon sa Ginoo. If like in the case of Job, mga kaisunan, nag-istorya ang Yawa o ang Ginoo, ningon baka ang Yawa nga, magpadala ko COVID-19, Ginoo, saman, pirmahan ni mo? Posible mga kaisunan, no? Posible nga gi-allow ni siya sa Ginoo. I believe, dili ko mayon nga posible lang, I believe that this pandemic, no, was allowed by God. Kaya nga naman, walay butang mahitabo, mga kaigsunan, niining ilalom sa adlaw, nga mahitabo, kung dili niya, i-alaw. Kinibitong kamatayon, may mga tao nga, ay, ang akong lulo, gikuha na ni Lord. Dili na mukuha si Lord, mga kaigsunan, og tao. He only allows. If problems will come to us, God only allows. This thing, mga kaisunan, nahitabok ang Peter, giunlod siya. God allows him to sink or to begin to sink. Kaya nga naman, naa siya gustong ipasabot. Niya pa, mga kaisunan, nagparayod si Clark, si Adam Clark, na matod ba niya? Moderate poverty, as one justly observes, is a great talent for salvation, but it is one which nobody desires. Nag-iskutrig moderate poverty. If we apply this in our present time, doon na kita wag-isun nga moderate, di mag-isure din nga pandemic nga kanang didlig yung kayo, no? As what the Bible mentions nga kanang kita wag pestilence. Pero akong kita na ang pestilence mga kaisunan, giingon nito nga virulent, viral ihapon, no? So, pandemic, COVID-19 is part of the pestilences mentioned in the Bible. Whether or not this is moderate or unsa nga klase, dili kay ko sure ana mga kaisunan. But speaking of poverty, nag-ingon din ang maunga author, moderate poverty, as one justly observes, is a great talent for salvation, but it is one which nobody desires. We don't desire poverty, even on its moderate level. Pero makaisunan, somehow, somewhere, God allows poverty, just like what happened to Peter, God, Jesus allows for him to begin to sing, kaya nga naman, naasay gustong ipasabot. Pit, ganina, ako mag-yutupit, nga nung makinahanglan pa kagpruiba. Ako mag-yunipit. So, makaisunan, out of fear and out of panic, makaisunan, ayha pa niya, giila ang Diyos. Unsa may buta kong ipasabot? Ang buta ng tanda kong ipasabot, mga kaisunan, and I strongly suggest this,
not only to you, but to myself, nga di na ta maghulat isuon nga mapanik pata, aron nga mutuo ta sa gisulti sa Dios. Di na ta maghulat makaisuon nga uyugon pata, aron mutuo ta sa gisulti sa Dios. Di na to hulaton makaisuon nga naapay mamatay sa atong tuo ug sa atong wala, ni ining COVID o unsa pa magaling ang mga balatian, ay hata mudawat sa gitaniyag sa atong Dios. Kay mauna makaisunan ang sukod nga kita nagatuo gayon. Well, padayon na to ang narrative. But I like to quote The Desire of Ages, page 382, which makita na to makaisunan ang kanindot sa gihimo ni Jesus Christ. Si Jesus Christ, makaisunan, nindot yung kayo ang iyahang pagka-Diyos. Of course, siya magyud ang Diyos sa gugma. Ang verse or page 382 nagaingon dere, looking unto Jesus, Peter walked securely. Sa to paisoon nga, kadtong pagnaog ni Pedro sa sakyanan, sa sakayan, nagtanaw siya kang Jesus Christ. Peter, nagingon din eh, walked securely. But as in self-satisfaction, he glances back toward his companions in the boat. His eyes are turned from the Savior. So ang nahitabo din mga kaisunan, pag-ingon niya nga, ikaw bakan ang Ginoo, kung ikaw na, naipagduha-duha, palakwa ko sa liapod sa tubig. Ingon si Kristo, dali, lakaw sa tubig. Nagtanaw siya kang Kristo mga kaisunan. Nakalakaw siya sa tubig. Apan pipila kalakang bakaha. Nag-ingon din eh, nice self-satisfaction. Pagkanindot po bitaw, kamuha pa muna, labi na itong mga di kabalumang langoy, na makalakaw ka finally sa tubig, pagkahayahay isang na-experensya. Suhing lingi na siya makaisunan. Sa diha nga ang iyang mata, wala na na-fix ngadto kang Ginoong Hesus Kristo. Mga kaisunan, unsa may nahitabo? Unsa may nahitabo? The wind is boisterous. Grabe nga pagkasulti. The waves roll high and come directly between him and the master, and he is afraid. But while the billows talk with death, Peter lifts his eye from the angry waters, and fixing them upon Jesus, he cries, Lord, save me. Kunin mo tanawon, makaisunan ang description sa pain of inspiration. Sa diha nga ang iyahang mata, wala niya gipuntarya kang Ginoong Hesus. Iyang gilingi ngadto sa iyang mga kaubanan with self-satisfaction mga kaisunan atong bantayan. Unsa may nahitabo? Ang balud hingdag ko lagkalit. Ang balud igsuon naking istorya sa kamatayon. Murag beto ningon ang balud ug ang kamatayon nga unsa man si Pedro ato na ning lumsan. Murag naanay alliance mga kaisunan. There was already an agreement between death and the waves. Istorya na sila. Ato na ning lumsan si Pedro. May nalanggaling mga kaisunan, kay nakit-an pa niya balik si Ginoong Hesus Kristo. Iyang gibalik isunog tanaw si Kristo. And with a loud voice, singgit siya, hilak siya. Kung sa may nahitabo, nag-ingon si Isoon, nga luwas ako. Kung sa may nahitabo, verse 31, Jesus immediately reached out his hand and took hold of him, saying to him, O you of little faith, why did you doubt? Kaya balong magun sa silver lining ang Igsoon nga presentation. Akong balik-balikan. Ang pagtuo ni Pedro, dili yung genuine to start with mga kaisunan. Pagtuo nga nagkinahanglan o pruiba. Kung sa may buti pasabot, kung walay pruiba, walay pagtuo. Ikaduha mga kaisunan, ang iyang pag-ila kang Kristo, it was not out of his volition, mga kaisunan, or out of a conclusion from an observation, gikan igsuon sa gitawag concrete data. Dili, mga kaisunan. Recognition that Peter did was out of his fear, out of a circumstance wherein siya, mga kaisunan, grabe ang iyang kalisod. Pero unsa nahitabo, nevertheless, nagingon din eh, Jesus immediately reached out his hand and took hold of him. Sa ito pa mga kaisunan, ang akong mahatag na consolation, point number 3, Jesus saved someone whose faith
is wanting. Maski kung ang atong pagtuig soon, hindi ba itong klase sa pagtuo nga onion skin? Pagtuo nga dali kayong makunot? Pagtuo nga dali kayong madaot? Pagtuo nga sihang-sihang, mga kaisunan? Kaya nga naman, dali kayong masilo. Dali kayong mahiubos. Dali kayong mangluod. Dali kayong madiskuryo. Kini nga mga klase sa pagtuo. Despite that kind of faith, mga kaisunan, Jesus is still waiting and is ever willing to save such person having that kind of faith. Pero wala ko mo yung nagsuon nga, diha na lang yung kanga klase po, no? Mga kaisunan, your faith will surely grow as you associate always with your Savior. Kung sa may dugang diri sa pen of inspiration, niya mga kaisunan, Desire of Ages, page 382, nag-ingod din he. Tanawa rin yung isoon, lamik yung pag-asulti sa pen of inspiration. Walking side by side, Peter's hand in that of his master. So may imagine mo magkaisunan nga, sa diha nga giluwas si Pedro na Ginoong Hesus. Wa na gyud siya mamuhi, magkaisunan. Peter's hand in that of his master. They step into the boat together. So ang iyaha igsuon nga klase nga pagtuo nga nabatnan adtong panahona. Ang iyang experience makaisuna nagtudlo nga dapat di siya muuna ni Ginoong Hesukristo, no? They step into the boat together. Wa siya mo nga Ginoo muuna ko nimo. Mao na ni makaisuna, no? Basta maliksyo na gani, lami-lami pud nga experience dayon ang musunod. They step into the boat together. So makaisuna nga nag-agad siya. Mao na ni igsuon ang gwapo kayo nga klase sa pagtuo. Mag-agad ta sa Ginoo. Mag-agad ta kung unsay revelation, mga kaisunan. Kaya ba itong pagsimba na ginunta? Ako, mga kaisunan, gusto na ginunta ko nga magsimba na ginunta ta. Pero akong paminaw, pag-ingon nga there should be social distancing at 2 meters apart, murag list dan punta, no? Nga, pastilan, Iksoon, kumusta Iksoon? Oh, ayun, pagpunuol ako Iksoon. Di lang ka, 2 meters, oh, magdalagsok na na mga kaisunan. Dili pag yun siguro panahon, no? Let's try to abide this, mga kaisunan. No, we will follow this direction. Dili ni si Iksoon sukwahi sa ito ang religious freedom. Di ta mag-una Iksoon. Di ta mo ingon nga, hadlok man taana. Abi din no Iksoon, dili yun mahamay-hamay. Naatay mga kaila, ato naman yung nahisgutan, diris pa pila ka mga gabi, ato man na silang giampo. Wala gi pa sa iluon, igsoon. Anybody who associates with someone who has COVID-19, igsoon, mataptan yung ka. Wala ingon nga, ay pastor ni, di ni mataptan. Ay church elder ni, di ni mataptan. Wala mga kaisunan, mataptan yung ta. So dili ta mag-una-una. Dili na to igambol, igsoon, nga doon na tayo dakong pagtuo. Let us not brag about our faith and who we are. Kaya nga naman igsoon, ni ata, nga dapat muhulat-hulat ta. And it happened to Peter. Wala na siya nag-una. Usay nahitabo. Next paragraph. But Peter was now subdued and silent. Makaingon usahay ta nga, mirise. No? Pero ang word nga mirise, makaisunan, is out of place. Subdued and silent. He had no reason to boast over his fellows. For through unbelief and self-exaltation, he had very nearly lost his life. Ako nang binisayon para sa uban mga kaisunan nga mga bata si Bakahang nga nagtanaw. Ingon din eh, sa diha nga si Kristo o si Pedro miadto na sa sakayan, nang gunit yun si Pedro mga kaisunan, no? A veteran fisherman now held the hand of his master. Pwede rin ito tumulangoy siya, kaya makamaw mo siya mulangoy. No? Pero unsa na siya, subdued na, lumuna kaayo, wa na siya ikapanghambog. Kaya nga naman, tungod sa iyahang unbelief. Unbelief, gina ito makaisunan. Kana din atong pagtuo nga kulang-kulang, pwede po din natawagon og unbelief. Hinoon, alang-arang na lang po na, sa gitawag nga kanabitong wa nagipag-ila, no? Nga naay Dios.
Pero unbelief gyapon igsoon. Hapit si igsoon. Mutilaw kung unsay lasa sa kamatayon because of his unbelief. Now, before I end, mga kaigsoonan, I will share to you some of the notable points gikan ani nga presentation. Number one, mga kaigsoonan, God exists, believe it or not. He is already to save. He is ready to save upon petition. So naaman siya igsoon, usay di ta mo tuo. Usay dili lang ta mo recognize. Usay di lang ta magpakabana. But He is there. He exists, mga kaigsoonan. Ugunia, siya andam nga luwason ta niya upon petition. So tiyan ta mo, mga kaigsoonan, bisan ganig dili usahay ta mutawag sa Ginoo na panahon nga luwason ta, like luwason ta gikan sa mga aksidente. Usahay dili ta kampo, mga kaigsoonan, mo biyahe ta, pero matingala ta, gisave ta sa Ginoo. Ingon ana siya kanindot, mga kaigsoonan. Little faith gets credit but with reprimand. Kanang atong ginagmay nga Pagtuon, mga kaigsoonan, for 20 years nahimo ta nga nag-alaga niya. Gamay gihapon ang Pagtuo. For 40 years, hapit na mo retire, gamay gihapon ang Pagtuo. Tagaan na credit sa Ginoo, mga kaigsoonan. Lami kang iyang statement. Wala siya mo ingon na, kamu wala yung mga Pagtuo. He only speaks of you, little, who have little faith. You, whose faith is little. Nai-credit, pero unsa man, nai-repriman. Warningan po ganiya. Pride inspires unbelief. Ug ang katapusan, mga kaigsoonan, looking to Jesus matters the most. Nining hapuna, atong i-examine ang atong Pagtuo. Don't use this presentation as your yardstick to measure others' faith. Instead, try to look at your situation. Kinsa man ka? Unsa man ang akong Pagtuo? Unsa man ang akong gitindugan karon at ubangan sa Ginoo? Am I a little bit better than Peter? Or am I worse than him? Ikaw rin makatubag, mga kaigsoonan. Apan ang nindot kayo nga akong ma-share ka natong tanan mao. Ato lang yung tanahon si Ginoong Hesukristo, mga kaigsoonan. With Jesus, igsoon, nothing will be impossible. Ang Diyos, magapanalangin ka natong tanan. So, dili pa tayo mag-aampo ako ang tanahon din ato ang mga doon ay 2 pages din mga kaigsoonan, no, nga request for prayer. Dili nato ni usa-usahon og basa. Kay balo ko sa concern nato karon igsoon. First, ang atong mga balatian. Kini naan naman gini. Naa din hi request, nag-ingon din hi sample igsoon. Please include in your prayers sa gihapon ang fast recovery sa akong papa, Jerry de la Serna, sa iyang heart failure. So, naadri heart failure, mga kaigsoonan, o taong nagsakit. Naapot tayong mga igsoon karon na naa sa kasubanan. So, atong i-appeal, no? Ang Cusejo family, naa sila sa ilahang kasubanan. Ugangan ni Brother June Durano, ang among usa sa among mga kaubanan din, he. Ato pong i-appeal lang ato ang mga frontliners. Atong i-appeal ang atong panggamhanan ug atong i-appeal igsoon nga finally God would heal our land and ma-restore na unta ta makaigsoonan sa atong gitawag nga original nga kahimtang nga di na ta mahadlok muduol sa uban mahimo na ta nga magtapok igsoon sa dinaghan labi na gyud sa panahon nga kita magasimba. Akong imbitaron ang tanan alang sa pag-ampo. Amahan among Diyos, nga nakas imong trono sa grasya, salamat sa imong pasalig, nga ikaw na aragyod, you are a constant God. Kami lang ang usahay musimang, kami lang ang usahay magpalayo kanimo. Kami lang ang usahay malimot kanimo. Apan ikaw, anaara, you are only a prayer away. Nining hapuna among gidala ang daghan mo ng mga higala o mga kaigsoonan nga anaas balatian. Posible nga ilang balatian kabahin sa COVID-19 virus. O tingali may lahi silang mga sakit o Diyos nga dugay na nilang gidala-dala. Usa sa mga ihimplo din eh, kini si Brother de la Serna. Silang tanan amahan,
nga parihas sa kahimtang nga anaa sa balatian, hikapa sila. Among gidala usab ang among makaigsunan nga anaa sa ilahang kalisod sa paninapi. Tungod kay tingali na wadaan silang trabaho. Tingali di sila makabiyahi. Among i-claim ang imong saad nga kaya nimo pakan-on ang daghang mga kalanggaman. Kaya nimo pasul-uban og biste ang mga liryo sa kapatagan. O Diyos, ikaw ra gyud ang among paglaom nining panahona. Among giampo usab ang among nasod. Apil na ang tibok kalibutan. Walay usa nga nakasiguro kung kanus ang mahuman kini nga trahedya. Apan nasayod mi o Diyos nga ikaw may plano alang kanamo. Kung imo ning gitugot aron kami mahimong mas buutan kaysa una. Kung imo kining itugot aron kami mahimong mas matinhuon kaysa una. Palihog o Diyos, tabangi kami nga makalabang kami ni ini nga crisis. Og sabaylo ni ini, kami mahimo pang masuod kanimo og sa among isig katawo. Panalangin ang among mga pangulo sa nasod, panalangin ang among mga frontliners, panalangin ang tanan ng mga sakop sa iglesia. Bisan may kalaay, bisan may kakapoy, bisan may kamingaw, apan ihatag o Diyos ang balaang espiritu nga mao'y magiya kanamo. Maghatag ka namo og kalinaw nga nagalabaw sa tanang pagsabot. Salamat nga ikaw magadungog din nga pag-ampo among itugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Precious Lord, take my hand. Lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my way grows dreary, precious Lord, linger near. When my life Jesus.